Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 1 na buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Din hila man gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna ning atong mga iskutanan karon butaga mga higala. Libuan ka mga tao ang miapil sa million or trillion peso march kagahapong adlaw sa nagkadaiyang mga lugar sa nasod. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo, doon na po'y mga Subuanon nga apil nga na ni marcha mga kahigalaan batok korupsyon nga gipanguluhan usab sa Sugboanong pakigbisog kontra korupsyon kun supak ni Cebu Archbishop Alberto Abitoy dinhi sa Archdiocese of Cebu. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga mga higala sa atong pagpanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Presidente Ferdinand Marcos Jr. dili magpatandog sa mga panawagan nga pakanaugon siya sa pwesto tungod sa halapad nga korupsyon sa nasod. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, palasyo mapahinumdom nga seryoso si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang saad nga dunay mapriso sa dili pa ang Pasko. Straight to the Murag point. dunay makakanta inig Paskos binalanggo ning kalakihan. Sa siging pressure sa mga tao, mga higala ngadto kang BBM, kinahanglan mo lihok gid siya mga sukitig paminaw. Kay kinini ang panawagan mahigala sa accountability, panawagan sa transparency. Kinahanglan nga siya may mutubag niini mga sukitig paminaw buwahan malingaw ang mga tao, mga higala nga duna nay uban nga mga preso. Bahala og murag makalimot na ng mga tao kasi tinuod yun nga pinakadakong sadaan. Inigabot mga higala sa Pebrero, ang mahitabo nini doon na po impeachment mahigalang Vice President Sara Duterte. Ganahan na po impeachment mahigalang mga congressmen hasta mga senators. Ipa-impeach mga higala aron nga malingaw na sadta mahigala og tan-aw, ma-divert ang attention sa publiko ngadto sa impeachment. Nga doon na mga higalay matud pa 125 million nga isyo. Kabisag ni ingon na ang kuwa nga way irregularidad pero kadto gyud padakon kay aron nga di na mahisgutan ang binilyon nga kawat. Magpaisog-isog dayon ang uban. Kunuhay masakitan kay dunay krusada mahigala bato korupsyon. Pero sakit ka sa dughan nga doon na kunoy krusada against corruption pero pag abot na sa korupsyon sa binilyon o trilyon, hilom pa mahigalas tirana. Ato lang iagi katawa mga sukit ng paminaw. Tagantanig pagtagad lubutaga sab sa atong paban-uban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kagilaan na rollback sa presyo sa petrolyo gilauman usab karong simanaha. Straight to the point. Sa pikas bahin 500 pesos nga budget alang sa Noche Buena nga gisugyot sa Department of Trade and Industry gisaway tungod sa nagkataas nga presyo sa mga palaliton. Straight to the point. Ang mga pobre taon mahigala giingnan lagi ululuhan lang nga maigo ra ng 500 pesos nga Noche Buena. Pero pakiton ta mahigala sa mga nipo babies o kini mga hasta ganitos congressman atay di mga kagalaan por bida. Binandol ang kwarta mga sukit di paminaw. Usa ka panihapunan gatos-gatos ka 1,000 ka pesos ang gastuhon mga sukit di paminaw. Straight to the Pero point. ang katawhan mga higala uluhan lang nga maigo ra lagi ng 500. Kini guban pang mga eskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM.